Ikang. Birto? Saan yung bataan eh? Dapat naman tanin yung bataan eh. Ikang. Charmina! Bukloy! Ikaw ba? Asa man imong anak? Nakakita ka ni kong anak? Tanaw, naliso na tuhod ni Ikang. Ay, kung singit-singiti ha. Nawa ni mga anak ko. Mag-adis-adis. Ikang. Birto? Saan yung bataan eh? Ikang. Dapat naman tanin yung bataan eh. Ikang. Ay, napasakuha ron. Hoy, ito! Asa man ka? Asa naman ka nayabag naman ka? Si Ikang hinungdan na ano? Bantay lagi na mga girikanan na lang Ikang. Si Ikang yung hinungdan na unsa ka ba? Bantay lagi na sila. Ikang. Bantay lagi na sila sa kuha. Huwag yun na hinungdan si Ikang ba? Ikang. Charmina! Bukloy! Hoy, sa problema naman singit-singit man ka. Problema? Ikaw ba? Asa man imong anak? Nakakita ka ni kong anak? Tanaw, naliso na tuhod ni Ikang. Ay, kung singit-singiti ha. Ba't sigwa ka kailas ko ha. Sus, bisa magsikinsa ka, kaila ko ni mo. Nawa ni mga anak ko. Mag-adis-adis. Ayaw ka na anak kong anak ha? Tuhod ni Ikang, naingana na si Birto. Unsa na problema ko? Di lang gud ta mga suko. Kanang inyong anak ba? Muna yung hinungdan nga nangyayari si Birto. Tanawa na purma na kong anak. Oh, kay gyud sa man nasa kong anak. Unsa may labot niya anak? Inyanay magod eh. Gipaasa mo kuno na sa imong anak. Unya anong lahi naman amo kuno yang gikebgan karon? Asa man ka? Sa may klase ng pagkamahan mo? Kabata pa to kong anak. Bata lagi pero muna yung hinungdan nga nangyayari si Birto. Tanawa oh. Ikang. Tanawa. Nagpanawag sa pangalan ni Ikang murag na sapian sa kuan ni Ikang. Kaya ako pa ni mo, tubi na, kinapas mo na. Sani ba ka nganong kami man imong basulon nga maingana imong anak? Aw, kay ning anak man na, sala na sa imong anak, imo man mas tiguang ng Ikang. Kana magod imong anak, inyong anak, mag-ibid-ibid ni Birto niya ba kon biyaan na day. Ikaw, sige katawa niya, naliso na to ka ba? Boss, tubi nagbato dito, sa noogohang sapa. Sigara-gara ha, sigara-gara na problema na ba ikaw ning Birto? Igawas sa inyong anak, si Ikang, basi maulian siya. Murag wala si Ikang, murag happy to sang Roger ganina kay manglaag daw sila. Roger? Tanawa, hinghilak na, nausa na mo. Naway tambag ni mo kol, murag siging-sigingon naman siguro na, basig nakuratan ra na. Basi inyong gipadautan ni kong anak ha? Kasi tanaan mo sa kunaw, manautay, kakita ka nga sundalo ko? Sundalo nga mamarang? Sobra na ka ha? Mang, kuha kargada. So, mag-istorya na tagtarong, ano maghiwa mga kargada niya? Pagtarong ha? Padoong pa kong duty ba? Kana, patagama na, sayo pas buntag, nanulong na. Why sala akong anak kung malikoy ng mga anak ha? Tarong-tarong ako ha? Masama, manibat mo? Istorya naman ko. Sibat na yun, labong bugno pa ko utok. Tara to, pagtarong na yung utok mo. Saan mo itong problema? Ano saan mo ito si Berto? Ay, kung nagibarang to ni mo. Nay, tuo ko magdugay pa tumutalab. Gahi kay kag ulo masikag paduling sa kong anak. Angay ra ninyo. Nanayati na si Imoy, giling ibarang. Alam, naglagot man ko kasi paduling kabata pa na Ikang. Ikang.